morning, Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning po. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga po. Good morning. Happy viewing. Ilabi na sa atong mga viewers din ha. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Good morning usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao. Ang Dapa, San Isidro, San Benito del Carmen, Pilar Burgos, General Luna, ug sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga viewers nga nagtan-aw karon sa atong live stream mga ka-Siargao. Good morning usab sa nag-react dinhi na sa atong live stream karon. Good morning kanimo. Ilabi na kan Jonah o kang Sonia Santos. Good morning, maayong buntag po. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Balik na sab kita sa atong laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo sa mga importante nga balita nga angay natong nga masayran mga ka-Siargao. Ilabi na sa mga nilabay na mga adlaw. Good morning kaninyong tanan. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning kang Angie Shabok. Good morning kanimo. Happy viewing. Good morning usab kang Harold Gutana. Good morning. Magandang umaga po. Ang atong programa matag alas 6 hangtod Lunes hangtod na sa Sabado mga ka-Siargao para na maghatod kayo ninyo sa mga latest information. Ilabi na sa mga updates karon. Good morning sa tanang frontliners nato nga padayon ang ilang mga efforts mga ka-Siargao para na paghatod kanato og convenience. Ilabi na dinha na sa atong komunidad. Good morning usab sa atong mga kalungsuran o probinsya nga sakop ning Caraga Region. Ilabi na sa Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur o sa Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning. Good morning sab sa atong mga viewers sa nagkalain-laing lugar nga maabot ning atong programa Siargao TV News sa atong live stream. Kaya abot man kita Luzon, Visayas ug Mindanao. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan po. Good morning usab kang Rafi Elimangco. Good morning kanimo. Kang Maria Grace Mangangati. Good morning po. Sa tanang viewers nato, happy viewing kaninyong tanan. Good morning po. Karon ang mga headlines sa atong mga balita. Munisipalidad sa General Luna nagpabilin nga COVID-free. Samtang manhunt operation gipahigayon sa Socorro Municipal Police Station, batok na sa usa ka wanted person. Samtang kapulisan sa Surigao City midunar og food pack sa Barangay Ipil. Samtang 14 ka bag-ong COVID-19 positive cases na itala sa Caraga ni adtong July 11, 2020, Surigao del Norte nadungagan og 4 ka positibo. Samtang PNP online recruitment abli na alang na sa mga aplikante. Samtang sa laing bahin, Special Education Fund sa mga LGU pagagamiton sa pag-imprinta sa mga self-modular learning material. Samtang pinakaunang COVID-19 airport laboratory sa atong nasud giablihan na. Samtang ihap sa mga napauli nga OFW sa DFA tungod sa COVID-19 pandemic miabot na sa kapin 78,800.
Samtang home quarantine para sa COVID-19 positive patient dili na girekomenda sa IATF. Mao kana mga kasyargaw ang atong latest updates mga kasyargaw sa atong mga headlines karon. Atong pag-sayron na taod-taod mga kasyargaw. Apan, dili na ta maglangan atong pag-sayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang kahimtang nato mga kasyargaw sa atong panahon karon as of 3 a.m. ganinang buntag o ganinang kadlawon mga kasyargaw. Ang tropical depression nga Karina gibana-bana nga anaa sa 315 kilometers east of Tuguegarao City o Tuguegarao City, Cagayan. With naa siya maximum sustained winds nga 45 kilometers per hour haduol sa sentro niini mga kasyargaw. Ug adunay pagbugso o gustiness mga kasyargaw nga 55 kilometers per hour. Kini nagpadayon sa paglihok paingon na sa westward mga kasyargaw sa Kakusgon o sa Kapaspason nga 20 kilometers per hour ang tropical depression Karina. Samtang dinhi na sa atong isla sa Mindanao, sa Caraga Region o sa probinsya Surigao del Norte, ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat o pagpanalugdog, ilabi na sa hapon o gabi tungod kini sa localized thunderstorms. Hinay nga hangin ang magagikan sa habagatan ngadto na sa habagatang kasagpang direksyon ug hapsay ngadto na sa kasarangan ang mga pagbalod sa atong mga kadagatan. Atong nakita ang mga kasyargaw sa atong screen ang tropical depression nga Karina nga nitabon na sa tibuok Luzon mga kasyargaw. Sumala pa nga aduna ni kapaspason mga kasyargaw na 20 kilometers per hour o 45 kilometers per hour nga gustiness mga kasyargaw o sustained winds. Samtang mga kasyargaw ang haring adlaw ni subang ganinang alas 5:30 mga kasyargaw ug mosalop kini unyang alas 6:05 sa gabi. Mao kana ang latest updates nato mga kasyargaw sa kahimtang sa atong panahon. Good morning Siargao, gikan na kan Charles Ken Mantilla. Good morning kanimo Charles. Good morning sa tanang viewers nato. Happy viewing kaninyo tanan. Magandang umaga po. Kita naghatag kaninyo o mga latest na mga information para na masayod kita mga kasyargao sa mga nahitabo ni sa nilabay na 48 oras. Samtang sa pinakaunang bahin sa atong mga balita. Munisipalidad sa General Luna nagpabilin nga COVID-free. Nagpabilin mga kasyargao as of July 12, 2020 ang tanang LSIs kon locally stranded individuals o returning overseas Filipinos sa munisipalidad sa General Luna nakahuman na sa ilang mga mandatory 14-day quarantine o kini miresulta sa negatibong mga kasyargao. Sumala pa nga niadtong July 3 usa ka pasyente ang nakakompleto sa iyang 14-day mandatory quarantine og nasayran kini nga inconclusive human ang tulo ka separate nga rapid test og kini dali nga gidala sa provincial hospitals didto na sa Placer alang na sa RT-PCR test. Nasayran nga gipahigayon ang test niadtong July 5 og miresulta kini sa pagka-negatibo niadtong July 11 og dugang pa nga asymptomatic ang maong pasyente. Samtang bisan nga nahibalo kita
nga mga kasyargaw nga COVID-free ang General Luna gihangyo sa maong munisipalidad. Ang katawhan niini nga ipadayon ang social distancing, wearing of face mask o hand washing alang nasa luwas nung komunidad. Ang maong impormasyon gikan mismo sa Rural Health Unit General Luna, mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates, mga kasyargaw, didto na sa General Luna. Nagpabilin sila nga COVID-free, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Manhunt operation gipahigayon sa Socorro Municipal Police Station batok na sa usa ka wanted person. Niatong July 12, 2020, mga kasyargaw o kagahapong adlaw, alauna 20 sa hapon, ang personahe sa Socorro Municipal Police Station nga gipangaluhan ni Police Chief Master Sergeant Wilson Antipasado, ang Finance PNCO ilalom sa supervision sa Police Captain Alex Celis, ang Chief of Police sa maong istasyon. Gipahigayon ang manhunt operation batok na sa wanted person sa Barangay Navarro, Munisipalidad sa Socorro. Pinaagi na sa warrant of arrest nga miresulta sa pagkasikop ni Ariel El Canta, 41 anyos, lalaki, minyo, farmer o residente sa Sitio Atuyay, Barangay Sering, Socorro. Ingon nga misupak sa Section 68 sa Presidential Decree number 705 o ang Forestry Reform Code of the Philippines, ilalom sa Criminal Case number 19-177 nga gi-issue ni Honorable Cesar Bordabla, ang presiding judge o Regional Trial Court 10th Judicial Region Branch 31, Dapa, Surigao del Norte. Pinitsahan June 23, 2020 nga adunay girekomenda nga piyansa nga 24,000 pesos. Ang maong personahe gipahibalo sa iyang tawhanong katungod ilalom sa Miranda Doctrine o Anti-Torture Act. Ana ang maong personahe sa Socorro Municipal Police Station alang na sa saktong dokumentasyon o turnover sa issuing court. Okay na, mga kasyargaw, ang latest updates dito na sa Socorro. Kato na impormasyon gikan mismo sa Municipal Police Station sa Socorro, mga kasyargaw. Good morning, Siargao. Gikan na kang Samantha Argota. Good morning po. Maraming salamat. Good morning, Sir G. Good morning, Union. Good morning, mga taga-Union. Good morning, mga taga-Dapa. Good morning, mga sakop din hina sa isla sa Siargao. Ilabi na kang Nalin Bilad. Good morning po. Maraming salamat. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing po. Good morning kaninyong tanan, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Kapulisan sa Surigao City midunar og food pack sa Barangay Ipil. Nangunay mismo, mga kasyargaw, sa pagdonar og food packs si Surigao City Police Station Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Christian Raffles II, uban sa personahe niini dito na sa Porok Cruzal, Barangay Ipil, Surigao City, kinikabahin sa implementasyon o pagpahigayon sa Kapwa Ko Sagot Ko program sa kapulisan. Ingon nga pagtabang o paghatag og suporta sa mga indigent families nga economically affected tungod sa implementasyon kaniadto sa GCQ, mga kasyargaw. Atong nakita, mga kasyargaw, sa atong screen, mga kasyargaw, nga gipahigayon mismo ni Chief of Police sa Surigao City Police Station Christian Raffles, Police Lieutenant Colonel Christian Raffles, ang pagpanghatag sa maong mga food
facts mga kasyargaw. Nindot kini nga kausa ilabi na ang Kapwa Ko Sagot Ko program sa atong kapulisan. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw dito na sa Surigao City. Good morning sa atong mga viewers din na. Happy viewing kaninyong tanan. Gikan na kang Maria Lynn Buo. Good morning po sa taga San Miguel Dapa. Good morning mga taga Dapa. Good morning taga San Miguel. Good morning po kaninyong tanan. Mayong buntag. O sa atong mga viewers din na karon. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong viewers nga gikan sa Samal Island sa Garden City of Samal mga kasyargaw. Perbi silang nagtan-aw kanato. Watchers nato kini sila adlaw-adlaw. So good morning kaninyong tanan, ilabi na sa mga taga Samal, ilabi na sa mga taga Babak Island mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan. Magandang umaga po. Samtang mga kasyargaw, atong ipakita kaninyo ang kausa sa Department of Health may tungod na sa pakigbatok sa COVID-19. Ang mga angay natong buhaton, angay natong nga pagahimuon. Atong ipakita kaninyo mga kasyargaw. Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay, maoy usa sa Sa pagpakigbatok sa COVID-19 sa atong nasod, importante ang kooperasyon sa matag usa. Ang pagpuyo sulod sa atong balay, maoy usa sa pinakasimple apan pinakaepektibong pamaagi aron dili makakalat ang virus. Pananglit, ikaw kining tuldok, himsog og baskog. Nigawas sa balay, ang wala nimo mahibaw-i, may nakahimamat kag tawo nga naay COVID-19, timan-i. Lisod mailhan kung kinsa ang dunay virus. Apan dali kaayo kining mapasa sa uban. Mahimong napasa na di ay niya ang virus nganha nimo. Sa dihang miubos siya o mihatsing o posibleng natakdan na kay nakagunit sa parehong mga butang nga kontaminado. Karon, aduna kanay COVID-19. Giisip ka na nga carrier nga makapanakod sa uban. Kay basin mulutaw paglabay pa sa pipila ka adlaw ang sintomas sama sa ubo, sipon, paglisod og ginhawa ug hilanan. Mahimo pud nga wala kay gibating sintomas. Apan makapanakod gihapon ka. Pag uli nimo sa balay, mahimong makapanakod ka sa imong pamilya. Apil na ang imong lolo ug lola o mga ginikanan nimo nga may edad na. Sila ang adunay pinakahinay nga depensa batok sa virus. Ang adunay sakit sa kasing-kasing, diabetes, high blood ug uban pang pre-existing conditions ug ang mga mabdos, hinay ug ang pangbatok sa COVID-19. Kung naakdan ang tawo nga hinay ug immune system, mahimong makaangkon siya og seryoso nga sakit ug kinahanglan nga dad-on sa ospital. Sa padayong pagawas sa panimalay ug sa pag-adto sa mga pampublikong lugar, mahimo kang makatakod og tulo pa ka tawo. Ug sila makapanakod ug mas daghan pa. 20% sa natakdan mahimong maospital, managhan ug managhan kini samtang mikatag pa ang virus. Sa nakadaghang pasyente sa COVID-19, may daghan pang dunay sakit nga anaa sa mga tambalanan. Ang mga pasyente nga naglisod ang kahimtang, dili na maatiman. Wala nay lugar alang sa mga pasyenteng adunay laing gihambing balatian. Kaya natong likayan ang padayong pagkuyanap sa COVID-19. Kung naghuna-huna kita sa kaayuhan sa uban, kinahanglan natong maghuna-huna og muaksyon nga murag bit-bit na nato ang virus aron dili na kini. Mao kana mga kasyargaw, ang kausa og kampanya sa Department of Health ilabi na sa pakigbatok sa COVID-19 ug ang mga angay natong himuon mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers din ha. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing po kaninyong tanan. Magandang umaga po.
unta na makahatag kita ng mga latest information alang na kaninyo mga kasyargaw, ilabi na sa mga nilabay na mga adlaw mga kasyargaw. Good morning kang Sweetie Jason, Bonifiti, John Art Quinazo, Dulot 2000. Good morning kanimo. Good morning po. Mayong buntag. Ilabi na sa mga viewers nato karon. Good morning po. Magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga po. Good morning. Magandang umaga kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. 14 kabag-ong COVID-19 positive cases na itala sa Caraga na atong July 11, 2020. Sa Surigao del Norte nadungagan og 4 ka positibo. Gi-report sa Department of Health Caraga mga kasyargaw ni adtong July 11, 2020 ang resulta sa 174 RT-PCR test gikan na sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC sa Davao o Regional Medical Center Subnational Laboratories. 14 ka bagong kaso ang naitala sa maong resulta sa RT-PCR test og nasayran nga 57.14% o 8 niini ang locally stranded individuals samtang 42.86% o 6 niini mga kasyargaw returning overseas Filipinos o ROFs. Nasayran nga 7 ang babae o 7 ang lalaki. Dugang pa nga gikan ang 14 ka bagong kaso sa Butuan City nga adunay 2, usa sa Buenavista, usa sa Carmen, 2 sa Nasipit, usa sa Cabadbaran City, usa sa San Francisco Agusan del Sur, usa sa San Luis, 2 sa Alegria, usa sa Bacuag ug usa sa Del Carmen, Surigao del Norte. Samtang usa sa San Miguel, Surigao del Sur. Ang tanang kaso asymptomatic og na-admit og isolated na sa designated quarantine facilities region-wide alang na sa monitoring o management niini. Sa pagkakaron, ang Caraga Region adunay kinatibuk ang ihap nga 190 confirmed positive COVID-19 cases og nasayran nga 90 o 90 sa maong ihap mga kasyargaw ang naka-recover na mga kasyargaw sa maong virus mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates mga kasyargaw ilabi na sa COVID-19. Ilabi na din na sa Caraga Region. Adunay bag-ong 14 kabuok mga kasyargaw ni adtong July 11 mismong ang Department of Health Caraga ang mipagawas ana mga kasyargaw og nasayran nato nga adunay nadugang nga 4 sa Surigao del Norte. Watching from Parañaque, good morning gikan na kang Paul Frias. Magandang umaga po, Paul Frias. Salamat po sa iyong pagtutok dito na sa aming live stream. Magandang umaga po. Maraming salamat sa suporta. Magandang umaga po. Good morning. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw, kini usa ka good news alang na sa mga aspiring PNP o aspiring police din ha mga kasyargaw. PNP online recruitment abli na alang sa mga aplikante mga kasyargaw.
Sumala pa nga nagsugod na kini July 8, 2020 mga kasyargaw. PNP online na recruitment, abli na alang na sa mga aplikante ni ini. Abli na karon mga kasyargaw, sugod pa natong July 8, 2020 ang Philippine National Police Online Recruitment Application System kung PNP Oras alang na sa calendar year 2020 second cycle regular recruitment program. Gida ni karon ni Police Brigadier General Joselito Esquivel Jr., ang Regional Director sa PRO 13, ang tanang eligible nga mga individual nga committed aron makaserve og makaprotektar sa atong nasod og katawhan, gidaning nga mo apply kamo. Samtang ang maong online recruitment aduna lamang kota mga kasyargaw nga 350 ka tao. Sumala pa nga ang mag-manage og responsible sa recruitment og selection process sa mga bag-ong pulis mao ang Regional Recruitment and Selection Unit 13. Adi sir, mo access mga kasyargaw sa PNP Oras ang RRSU 13. Mi pahibalo, mi advice sa tanang PNP applicants nga i-ready ninyo ang inyong personal email tungod kay didto mahitabo ang tanang mga transaksyon gikan na sa PNP Oras. Samtang i-preparar ninyo mga kasyargaw ang documentary requirements. Adi sir, ma-access ang link tungod kay required kini sa mga upload o pag-upload sa system. Samtang mo-accept lamang ang maong sistema og PDF, JPEG o PNG format nga mga scanned documents. Samtang ang original copy o certified copy lamang ang pagadawaton o required sa maong recruitment o pag-submiton ninyo mga kasyargaw. O ang website pwede ninyong ma-access o mas maayo nga ang website mga kasyargaw i-access ninyo sa laptop o desktop para na sa best experience ninyo sa pag-upload, online registration mga kasyargaw. O kinahanglan kini og strong internet o kusog nga internet mga kasyargaw. Pwede ninyong bisitahon ang FB page sa PIO 13 o PNP Caraga 13 o Regional Recruitment and Selection Unit na mga page mga kasyargaw. Adunay link dito nga ilang pagawas para na sa maong online recruitment mga kasyargaw. Kini chance na ninyo mga kasyargaw, ilabi na sa mga police aspirant din ha. Mao ka na ang latest updates nga nagsugod na ang online recruitment sa PNP mga kasyargaw niadto pang July 8. So, ang mga PNP aspirant din ha, please pwede na kamo maka-apply ilabi na kung gusto gayud ninyo o kausa gayud ninyo ang mamahimong moserbisyo sa nasod Pilipinas o sa katawhang Pilipinhon. Good morning kang Delton Villalba. Good morning, happy viewing po. Happy viewing sa tanang viewers nato. Good morning. Good morning Berdin Lansky. Good morning Ed Sambot. Good morning Angie Shabok. Lexi David, Lim Audrey, Benz Beluan, Jonah, Romel Alim, Maria Grace mga ngati, Midsummer Feb, Rafi Sardovia Elemanco, Sonia Santos, Harold Gutana, Peter Joe Villalba Cadavis, Cherry May Rama, Charles Ken Mantilla, Samantha Argota, Annabel Bilad Bintaha, Warren Realeza, og Paul
Frias. Good morning po. Maraming salamat sa suporta. Good morning kaninyong tanan. Happy viewing kaninyong tanan. Samtang mga kasyargaw, ang atong horoscope karong buntaga. Atong pagasayron, kini nga horoscope mga kasyargaw, giya lamang kanato alang na sa pagkabot nato sa atong success. Sa zodiac sign nga Aries, mga kasyargaw, dunay focus sa social interest. Dawaton nimo ang social invitation aron mag-increase ang imong social connection. Lucky number 45, 22, 28, 36. Lucky color midnight blue. Sa Taurus, magsugod ka og bag-ong project. Kinahanglan ang imong originality ang focus nimo karon. Lucky number 12, 18, 44, 23. Lucky color grape violet. Samtang sa Gemini, dunay minor hindrances ang mahitabo. Malipay ka sa imong romantic interest karon. Lucky number 30, 30, 17, 23. Lucky color mint green. Sa Cancer, ayaw pag-focus sa imong mga worries. Mag-orasyon, meditation, og hangyoon kang Lord mga kasyargaw ang imong mga pagwala sa worries. Lucky number 35, 24, 37, 42. Lucky color tangerine. Sa Leo, manuktok ang opportunity sa imong door karon. Adunay danger sa imong pagkatapulan. Kinahanglan ang self-discipline mga kasyargaw. Lucky number 29, 16, 23, 38. Lucky color blue. Samtang sa Virgo, mag-sorry ka dayon sa imong love kung nasingkahan mo siya tungod sa imong kalagot. Kinahanglan nag-reach out ka para mamahimong mutual ang inyong understanding aron daghan ang malipay sa imo. Lucky number 40, 26, 47, 36. Lucky color royal blue. Sa Libra, muhatag ka og klarong signal aron dili maglibog ang imong kauban. Ang imong need for freedom ang focus nimo sa imong kinabuhi. Lucky number 24, 50, 56, 14. O ang lucky color ruby red. Samtang sa Scorpio, favorable karon ang buy and sell nga negosyo. Adunay great money making opportunities nga moabot sa imo. Mudaghan ang imong bahandi. Lucky number 29, 38, 19, 40. Lucky color shocking pink. Sa Sagittarius, ang imong thoughtfulness ang obvious karon. Muhatag ka og thank you gift sa naghatag nimo og favor. Ayaw pa sobra sa iyang pagka-extravagant. Lucky number 20, 40, 36, 47. Lucky color ivory white. Samtang sa Capricorn, dunay madawat nga email nga magpalipay sa imo. Muhatag kini og success karon. Lucky number 57, 20, 25, 33. Lucky color aquamarine. Sa Aquarius, ang imong organization skills ang mag-solve sa imong problem, ang imong social interest. Maghatag sa imong opportunity aron mudaghan ang imong negosyo. Lucky number 32, 23, 36, 48. Lucky color mustard yellow. Samtang sa Pisces, ang imong friend daghang irritation. Maayong nga maghimo ka og way aron maklear ka sa iya. Lucky number 16, 26, 49, 52. Lucky color garnet red. Mao kana mga kasyargaw ang atong horoscope karong
buntaga mga kasyargaw. Unta na nakahatag ka na kaninyo og giya alang na sa pagkabot sa success kay mismong kita man mga kasyargaw, kita ang atong kaugalingon ang muhimo sa atong success. Good morning sa atong mga viewers. Happy viewing po. Salamat sa suporta. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, special education fund sa mga LGU pagagamiton sa pag-imprenta sa mga modular learning materials. Gitugutan na sa Department of Education ang mga lokal nga panggamhanan nga gamito ng ilang Special Education Fund kung SEF, kung SEF para na sa pag-imprenta sa mga self-modular learning materials alang na sa umaabot nga klase. Sumala kang Education Secretary Leonor Briones nga kabahin sa mga SEF sa panggamhanan gikan sa koleksyon sa real property tax. Giingon sa sekretary nga aduna gihapoy sila'y pagasundon nga guidelines o listahan sa mga gastuhon alang na sa edukasyon gikan na sa Department of Budget Management o Civil Service. Ang maong pondo pagagamiton ingon nga pampalit sa mga printing machine o uban pa nga mga gastuhon sa pagbugna sa modular learning materials mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates kabahin na sa Department of Education ilabi na sa ilang pagpangandam alang na sa umaabot nga klase mga kasyargaw karong Agosto 24. Good morning sa tanang viewers nato. Good morning po kaninyong tanan. Maraming salamat po. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, pinakaunang COVID-19 airport laboratory sa atong nasod, giablihan na. Gisugdan na ang paggamit sa pinakaunang airport-dedicated COVID-19 PCR testing laboratory sa Pilipinas. Kini makitaan mismo sa sulod sa Mactan Cebu International Airport. Sumala kang Mactan Cebu International Airport Authority nga sa mismong mga airport mga kasyargaw ang dedicated niini gipailalom ang testing sa mga pasahero o biyahero o mismong sa maong laboratorio sa airport. Sulod sa airport mga kasyargaw gipahigayon ang testing sa mga pasahero o biyahero. Ang maong laboratory sa sulod sa Mactan Airport ang ikaupat nga testing facility sa Cebu nga lisensyado aron makapahigayon og RT-PCR test sa COVID-19. Giingon sa Department of Transportation nga gilauman nga maproseso ang 1,500 hangtod na sa 3,000 ka tests matag adlaw o mapagawas ang resulta sulod lamang sa 24 oras. Nasayran nga 400 square meter ang maong laboratorio mga kasyargaw. Mao kana ang latest updates dito na sa Sugbo mga kasyargaw. Aduna sila'y gipagawas karon o gamit na mga airport laboratory dedicated mismo din ha mga kasyargaw. Good morning sa mga viewers nato. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Samtang sa atong history mga kasyargaw natay ihatag kaninyo na mga gamay lamang na history mga kasyargaw. Hibalo ba mo nga ni atong July 13, 1995 gipagawas ni Enrique Iglesias o girelease ni Enrique Iglesias ang first album ni ini nga naguluhan nga Enrique Iglesias mga kasyargaw. Ang self-titled nga album ni Enrique Iglesias gipagawas niya kini July 13, 1995. Samtang hibalo ba mo mga kasyargaw nga ni atong July 13, 1996 pirma si Michael Jordan og 1-year deal
nga nagkantidad sa $30 million mga kasyargaw. Sumala pa nga pinakadako nga single season contract sa American team sports history mga kasyargaw. Mao kanan atong trivia o history alang na kaninyo mga kasyargaw. Sana nakahatag ka na ng gamay lamang na mga pahibalo, gamay na mga information sa mga nilabay na mga katuigan mga kasyargaw. Samtang sa laig bahin sa atong mga balita. Ihap sa mga napauli nga mga OFW tungod sa COVID-19 pandemic, miabot na sa kapin 78,800. Kapin 78,800 ang kinatibuk ang ihap sa mga OFWs mga kasyargaw nga napauli na sa Pilipinas gikan pa niadtong Pebrero. Sumala pa sa Department of Foreign Affairs, sumala pa nga kapin 67% niini o 37,000 ang mga sea-based nga worker o mga seafarers, samtang kapin 53% o kapin 41,000 ang mga land-based OFWs. Dugang pa sa DFA nga gikan sa France, the Netherlands, Qatar, Saudi Arabia, UAE, USA o Vietnam ang kadaghanan sa mga mibalik sa atong nasod nga OFWs. Gisiguro sa DFA nga padayon gihapon ang ilang suporta sa mga flights gikan na sa Middle East aron mapauli ang mga OFW sa Pilipinas. Mao ka na mga kasyargaw ang latest updates nato. Ilabi na sa mga OFWs nga mga mipauli mga kasyargaw dinhi na sa atong nasod Pilipinas. Good morning, gikan na kang Brock Balili. Good morning po. Salamat. Magandang umaga po. Good morning, GL. Gikan na kang Ikit Lin. Good morning kanimo. Good morning. Happy viewing po. Maraming salamat. Ilabi na sa mga taga GL. Magandang umaga po. Magandang umaga. Maayong buntag kaninyong tanan. Salamat sa suporta. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Home quarantine alang na sa COVID-19 positive patient, wala na girekomenda sa IATF. Gidani sa panggamhanan ang mga magpositibo o mopositibo sa COVID-19 nga moadto dayon sa mga quarantine facilities para magpailalom sa isolation aron dili na magpahigayon og home quarantine. Sumala kang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease kon IATF-EID co-chairperson Cabinet Secretary Carlo Nograles nga wala na nila nga girekomenda ang pagpailalom sa home quarantine ilabi na sa mga COVID-19 positive. Kinitungod mas dako ang tsansa nga makatakod sa iyang mga kaubanan sa panimalay bisan pa naka-isolate kini sa sulod sa ilang nagkadaiyang panimalay mga kasyargaw. So, wala na girekomenda sa IATF ang home quarantine mga kasyargaw. Kung masayran, ilabi na kung may positibo kamo sa rapid antibody test pa lamang mga kasyargaw, muadto na dayon kamo sa mga designated health facilities mga kasyargaw o mga quarantine facilities para dili na kamo makatakod pa sa uban mga kasyargaw. Atong seryosohon mga kasyargaw ang COVID-19 kay wala kita masayod kung unsay mga dala niini na mga dili maayo sa atong kinabuhi mga kasyargaw. Walay pili ra bagayod ang COVID-19 mga kasyargaw. Mapa pobre, mapa middle class, mapa average class, mapa kwartahan man ka dinha, mapa kung sino ka man dinha sa kalibutan. Kung maigo ka sa COVID-19,
yatap gadug ka mga kasyargaw. Naa kay kapaingnan. So, seryosohon gayud nato ilabi na sa mga kausa sa Department of Health, ilabi na sa social distancing, ayaw paggawa sa inyong panimalay, pagsulob sa face mask, kana mga standard protocol lamang na mga kasyargaw. Na pirming gipagawas, pirming gipahinumdom sa katawhang Pilipino mga kasyargaw. Ibalo naman kita, nga gahi gayud ang ulo sa Pilipino. Apan, padayon ang kausa sa Department of Health para na mahilikay kita sa mga kadautan nga dala sa COVID-19 mga kasyargaw. Atong seryosohon mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers. Happy viewing po. Salamat sa inyong suporta mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, doon na tayo nadawat nga latest information mga kasyargaw. Nga doon ay webinar nga ipahigayon ang DOH, UNICEF, World Health Organization Philippines o USAID's Breakthrough Action mga kasyargaw nga ilabi na sa mga community health workers, social mobilizer o guban pang frontline workers mga kasyargaw. Giimbitaran kamo karon sa Department of Health para na sa libre nga online training mga kasyargaw. Ilabi na sa pakikistorya sa katawhang Pilipino o katawhan nga sakop sa komunidad mga kasyargaw, kanang pakig-contact kanila, pakigpahibalo o pagpahibalo kaniya sa mga information o protocol sa pagpahibalo kanila, ilabi na kung naay mga situation mga kasyargaw na sumala pa intense, sakto lang o mga uban pa. Nagsugod kini mga kasyargaw natong July 7 og nagpadayon kini hangtod na sa 14 o sa July 14 og mga adlaw na ay libre nga online training gihapon. July 21 o July 28 mga kasyargaw. Upat kini kasimana. Pwede ka mo register mga kasyargaw. Gihangyo ang tanang mga health workers, social mobilizer o frontline workers nga giimbitaran kamo sa DOH nga mo apil sa online training. Libre kini mga kasyargaw. Matag Martes kini mga kasyargaw. Ang webinar matag Martes alas 2 sa hapon hangtod na sa alas 4 mga kasyargaw. Bisitahan lamang ang Department of Health o pwede ka mo access sa http://RCCE registration mga kasyargaw. Makadawat ka mo og email confirmation mahitungod na sa maong webinar mga kasyargaw. Mao ka na ang latest updates mga kasyargaw. Bago lamang nato nadawat nga information dinhi na sa ato. Dunay webinar nga libre nga gipahigayon ng DOH, UNICEF, World Health Organization Philippines o USAID mga kasyargaw. Breakthrough Action. Kana mga kasyargaw, gimbitaran labi na sa mga frontliners nato mga kasyargaw. Good morning kaninyong tanan. Apil ka mo ini mga kasyargaw kay nindot kini. Samtang sa atong segment nga trending karon mga kasyargaw. Trending karon mga kasyargaw ang mga mobile application nga maka-edit na og videos para na sa mga gusto mag-vlog, gusto na mga content sa FB page, content sa YouTube, ilabi na kung aspiring vloggers kamo mga kasyargaw. Trending karon usa sa mga mobile application nga trending karon ang Adobe Premiere Clip mga kasyargaw. Unsa ba kining Adobe Premiere Clip mga kasyargaw? Ang Adobe Premiere Clip mga kasyargaw usa ka simple and intimidating controls nga mga mobile application. Ay balon kita nga naay desktop application ang Adobe Premiere mga kasyargaw. Kini mo edit og mga power na mga video editing. Apan nga ni-adapt sila mga kasyargaw, ang Adobe ni-adapt sa trend karon nga mobile editing sa mga videos. Maong gipagawas nila karon ang Adobe Premiere Clip para na makikompetensya gyapon sa mga players sa
mobile application editing software mga kasyargaw. Mao kana ang Adobe Premiere. Naa na dinha ang mga segment sa mga clips, musics, transitions naa na dinha mga kasyargaw. Ang dili lamang maayo sa Adobe Premiere Clip, dili ka ka-undo mga kasyargaw, dili ka ka-redo. Kung gi-edit nimo, gi-cut nimo na, it's your responsible na na-cut na. Wala na redo, wala na undo sa Adobe Premiere Clip mga kasyargaw. Sumala pa nga i-deliver sa Adobe Premiere Clip ang basic set of video editing features mga kasyargaw nga adunay easy interface mga kasyargaw. Lusad kini nitong October 7, 2014 pa mga kasyargaw o kini karon nagpadayon ang mga mugamit ini ilabi na sa mga kusog ang phones mga kasyargaw, mga 2 cores na ang mga cellphone, kayang-kaya gayud ninyo na gamit kini. Available kini mga kasyargaw sa Android Store, sa Google Store o sa iOS platforms mga kasyargaw, sa Apple Store mga kasyargaw. Ma-download ninyo mga kasyargaw. Mao kana ang latest update sa trending karon. Trending gayud ang mga video editors karon, ilabi na sa mga aspiring na mga vloggers din na kay hibalo naman kita nga COVID-19 karon walay makagawas-gawas apan kung mohimo lamang kamo ng mga content mga kasyargaw din na nasa inyong sulod sa panimalay o din na ra sa gawa sa mga bakuran ninyo mga kasyargaw, kana pwede ninyo magamit ang mga video editing software nga atong feature karon, ang Adobe Premiere Clip. Good morning, good morning watching from Daco Island. Good morning kang Frelin Ganya. Good morning po sa tanan taga GL. Good morning kaninyong tanan, ilabi na sa Daco Island. Good morning po. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning sa inyong lahat. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Natapos na usab mga kasyargaw ang atong paghatag kaninyo lang latest information alang na sa mga nilabay na mga adlaw mga kasyargaw, mga latest na balita nga atong gihanyag kaninyo. Dinhin na lamang ko kutob mga kasyargaw, please support sa atong page, sa atong stream karon. Ang atong programa Siargao TV News matag alas 6 Lunes hangtod na sa Sabado mga kasyargaw. Alang na paghatag kaninyo sa mga impormasyon nga angay ninyong masabtan mga kasyargaw. Dinhi na lamang ko kutob hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong live stream karon. Kini ang inyong nagalagad mga kasyargaw dinhi na sa programa Siargao TV News, Kuya G. Moingon kaninyong tanan mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Good morning, ingat Pilipinas!